kun sagpaon ang imong tuong ating ipasagpa usab kaniya ang wala. Mao nang gitudlo ni Jesus sa 39 mga igsoon. Tungkol si Jesus mga igsoon paglaong sa tanan. Then kung ato subayon ang kaniadto nga mga balaod mga igsoon, magkagulya ang tibuok kalibutan. Kung ay mamatay, pinaagi sa ato ang pagbuhat, pagbakyaw sa atong kamot, mubalos usab ang tao pinaagi sa pagpatay. Diba? Iyon ana ang panghitabo. Pero si Jesus nagtudlo ka na tutung kay dili siya gusto nga ang mga tao mahimong bayulinti sa kanunay. Dili siya gusto nga ang mga tao mahimong bangis mga igsuon. Muna nga sa panahon karon na ay mga tao nga bayulinti o bangis tungkay ila na panunod ang maong balaod mga igsuon. Ilang gipadayon sa pagsunod ang maong balaod. Wala nila gyung nauna, wala nila gisunod nga si Jesus na tao aron sa ang tanan makabaton mga igsuon o paglaong. Then mauna nga si Jesus mismo nagsulti tong kay gusto siya nga ang tanan nga mga katawhan musunod sa iyang kabubuton. Nga dili natubuhaton, dili kita manimalos sa atong isig katawo. Dili kita mubalos pinaagi sa pagbakyaw sa atong kamot tung kay gusto sa Dios nga siya lang ang manimalos. Gusto siya siya ang manimalos. Muna ko na imusulti na ito, dili maayo mga igsuon, ipaduol mo na nga, mupaduol ka sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Tung kay ang imong pag-ampo, dili na ihigaw sa Dios, dili ka mo ampo, mapatya na siya kung dili, imo itugyan sa Ginoo ka, Lord, ikaw na gibahan, pasayluan siya sa iyong gibuhat. Tinayo mo pagkahindo si mong kaugalingon. Pasayluan siya sa iyong gibuhat, kung kaya ako matarong, dili na mao, pasayluan siya sa iyong gibuhat, o pasayluan usap ko, kay dili ko matarong kung angayan, biya sa iyong atubangan. Muna ang gusto nga, buhaton sa Ginoo. Mga igsuon, ato inong duman sa Leviticus 24:20. Nasa mga maghuhuko mga igsuon, kung unsa ang ilang gusto nga pagabuhaton silutan gayon. Once ang tao mubuhat o dili maayo, silutan gayon mga igsuon. Apan si Jesus nag-ingon sa Matthew 7:2, do not judge. Diha magsugod ang kadaot sa tao kung kanunay tangu, kung kanunay natong hukman ang atong isig katawo. Mga igsuon, kanunay pag naglantaw sa ato ang sa pamarog sa panginabuhi sa usa ka tawo, sa kinaadman sa usa ka tawo ug ato kini hukman. Ug sa dihang nagsugod ang atong paghukom diha sa atong isig ka tawo, diha nagsugod ang dili maayo nga relasyon. Mga igsuon, mo ka na nga ningon siya magsugodayon ang mga tawo nga balusan, balos, balos. Kung sa isuti, balos usab. Kung giyaw-yaw ka, giyaw-yaw pa ka usab. Kung pakaulawan ka, pakaulan po nimo siya usab. Pero ang kabuton sa dinudili iyon ano. Iyon siya nga, ayaw balusi. Ayaw balusi ang nagbuhat kanimo gautan. Sa to pa, imo i dag-un. Dag-un imo ang dautan. Tinaagi sa gugma.